May usa ka tawo nga nasakit. Ginganlan siyag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Maria ug si Marta. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, "Mamali kita sa Judea." Ang mga tinun-an mitubag, Magtutudlo, dili pa dugay nga ang mga tao nagtinguha pagbato kanimo. Nganong mubalik ka man didto? gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayod siya pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa sulod sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga miabot si Jesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya. Apan si Maria nagpabilin sa balay. Si Marta miingon kang Jesus, Kung dili ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang ako igsoon. Hinoon, nasayon ako nga bisan karon mahatag ang Diyos kanimo bisagon sa imong pangayon. Mabanhaw ang imong igsuon. siya mitubag. Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Oo, Ginoo, mituo ko nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga gisaad nga moanhi sa kalibutan. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Miabot si Maria sa dapit diin didto si Jesus. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hain mang lubngan na ninyo siya gibutang. Nangutana siya kanila. Dali nga riyong tanawa, Ginoo. Og mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga tao miingon, Tanawa, pagkadako gayod siyang pagigugma kang Lazaro. apan ang uban miingon, Dili bagi-ayo man niya ang buta? Nanong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? natandog na usab ang pagbati ni Jesus ug miadto siya sa lubnganan. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato. Misugo si Jesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman siya kaadlaw sulod sa lubnganan. Wala ko ba ikaw sultihi nga kun motuo ka, makita mo ang himaya sa Dios? og ilang gikuha ang bato. Unya, mihangad si Jesus og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod ni ining mga tao nga ani adinhi. Aron sila motuo nga ikaw mo'y nagpadala kanako. og human niya isulti kini, misinggit siya. Lazaro! Gula nga ri! Og migula ang namatay nga binugkusan og mga bendahi ang iyang mga kamot og tiil, og ang iyang naong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya ug palakta. Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga tao nga miduaw kang Maria ug nakakita sa gibuhat ni Jesus ang mituo kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon sa gibuhat ni Jesus.
Sukad ni adtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus.